Bila ka tuig ko opisyal? Tulo? 2019 ka ng opisyal? Sobra. Beli edad turun. Sige uno. Wai simba-simba. Matag Domingo. Ayo. Ang gitu dulu ha? Nani parokya de ano? Ang gitu dulu sa simbahan Katoliko Romano. At least once a year ta opisyal. Sa Oro Katolik bit manol religion. Lebih minus sa kadagsa. Ya tulon mo ka Katoliko mga upat tingali ay na may pandemic no. Mga 4 years wa kay opisyal pare. Imo na nang hinayan. Mabdandas kumatayo, natay salang mortal. Impierno mo yun. Pinagbaintin. Ano sa Sakramentos ko bisal, usan ay kadokrina, sabot urat. Tukod na ni Kristo sa 120 Benjeros. Pabiling kitang Katoliko, hindi kita mubiya sa Katolikong simbahan. Kung palitan, pagkatanon ka ba? Adunay reliyon makaluwas wa? Wala? Wala reliyon makaluwas? Oh, ang protestante nanudlo man ng reliyon makaluwas? No? Ano kang protestante po ka? Muna i-speaker ka, Brad? Ha? Di. Palitan. Papiliyon ka. Asa may makaluwas? Reliyon iya sa Diyos, iya sa tao. Ha? Iya sa Diyos. Ano ba? Na reliyon makaluwas, iya sa Diyos. Manas pinedikitor si Dosing ha. Ano na tinuan si Jesus? Reliyon. Boto sa bot. Ang reliyon, makatabang ni sa itong kalawasan. But, iniuwan na niyo. So, muna Brad nga, pasubon ko rin maingingon mo nga, why reliyon makaluwas? Nanay makaluwas? I-explicar ba? So muna Brad. Salamat Brad.